O karon nagsugod naman ang pinili ay muadto ko sa akong ngasilingan. Manglamano ko dito. Kay aron makadaog ko para karon maabot na eleksyon pagkakapitan. Maadto ko. Maadto ko. Ha? Ninyo sa mga barangay. Murag nakamatikod sila na moari ko. Murag nakatimaw. Murag nakatimaw. Moari ko sunahan. Bisa kasi sa sunahan. Di ka puwin ako glakaw. Asa na ka rin yun ng mga tao ron. Hoy! Hoy, pre! Yo, purma na yung pre. Asa di ka pre? Bulan ko, pre. Mulan sad kapag ka Kapitan. kapitan? Di sa itong barangay mismo? Di sa barangay mismo. Yo, purma sa pare. Pero mas maayos na pre kay para makatila lang pud nga parang bago nga barangay captain ba. Malagi, pre. So nang imong iba to nag-house ka? Masarap, nag-house, pre. Yo, naman pre. Naman ako. Yo, purma sa pare niya. Lahi pa yata pre. Kung ikaw makadaog, na kayo mga plataporma diya. Na, pre. Tira? Ikaw, pre, kung gusto ka man nagbaho, pre, para buo sa barangay. Iya, di ra po ko nagbarangay tanan, pre. Gusto na ako pre ka. Kumpare mo kita. Ano pa rin ka? Mahimo kang barangay captain. Ako may sekretary mo. Oh, sige, pre, ano, pre. Good kayo. Unsa pala yung plataporma niyo, pre? Para mga tambay, pre, ako na taga-agtrabaho, pre. Unsa man? Imong sweldohan kada buwan. Tingnan ng mga taga-buon, pre. May sila madawat. Kasi madawad, Yayos mo standby lang ko ni pre. tambay, pre. Unsa pala pre? Kanang mananagat, pre. Tagaan ko nagpambot, pre. Sa tong barangay? Oh. Wa man din dagat diri pre. Ako din naman taga-agdagan, pre. Masuk ko mo. Ako nang taga-agdagat, sila sa kayan nga ako nagdagat, pre. Ya unsa pala pre? Kanang sapa, pre. Oh, kanang sapa na to Sige na. man nagbaha. Oh. Ako na ipasiminto, pre. Ya bas binto. Murag nagi chance mo kadaw ko pre. May ganahan ako sa usa ka barangay captain pre nga dapat ang butaran di ka nang advance ganahan ba. Unsa pala yung plataporma nimo pre? Ang lain akong paturma, pre. Ano naman ko kalitok, pre. Last nga plataporma pre. Para sa mga sugarol pre, unsa man pre? Kamu, pre, mga sugarol, mga gumanok, pre. Madumingo, masabado, pre. Adto sa barangay hall. Sa barangay hall, magtari? Oo, magtari. Duta ka na pre mo na ganahan ako nga barangay captain ko pre. Wala na kalay plataporma na pre. Kaning mga kumpare uban na tong kumpare pre nga daghang kabit usaha mo nimo na. Kanang mga pinagtan ng kumpare na daghang kabit, pre. Ako taga ang kabit, pre. Dugangan mo kabit? Dugangan mo kabit? Taga ang kabit. So po no pre. Kaya, rapa ka sa, pre. Unsa man? Katong mga kumpare na ko ng mga tuli, ako patulion, pre.